journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha ka mga mayor sa probinsya sa Basilan, GIPAMUSIL, usa kanila patay. Kapinduha ka gatos ka mga balay sa Basilan, naog daw sa sunog. O Davao City Hall, gipahayag sa mabulukong Christmas decorations. Sa detalye sa atong mga balita, GIPAMUSIL ang duha ka mga mayor sa probinsya sa Basilan kaganihang alas 8:30 sa buntag dito sa Baliwasan Seaside sa Zamboanga City. Namatay gilayon si Albarca Municipal Mayor Darussalam sa Gindilan, Lajid, samtang samaran si Akbar Municipal Mayor Ali Sali. Namatay usab ang driver bodyguard ni Mayor Sali. Ani ang report. Naburuka ang komunidad sa Baliwasan Seaside, Zamboanga City. Sa diyang kalit dunay buto-buto nga ilang nadungog ug pag-undang sa mga buto, nakita na lang nila ang duha ka tawo nga naghigda sa iskinita duol sa moske. Patay na si Albarca Municipal Mayor Darussalam sa Gindalin, Lahid. Samtang samaran ug nakadagan pa si Akbar Municipal Mayor Ali Sali. Mitabok silang Mayor Sahid ug Mayor Sali sa Zamboanga City sakay sa ilang speedboat. Kay matud pa, makikita kang Mayor Sara Duterte Carpio. Apan, wala nila damha nga sa ilang pagkanaog sa barangay Baliwasan, naghulat kanila ang upat ka suspitsyado ug samtang naglakaw sila, GIPAMUSIL ang mga biktima. Among gipangutan na si Police Major Chester Natividad, hepe sa Zamboanga City Police Station 11. Tapos po ma'am, nung doon po sila nagdaan, nagbaba, while palabas sila ma'am sa main road ng lugar na yon, while nandun sila sa may sa isang eskinita, yung gunman ma'am, yun po ang nagsalubong sa kanila at binaril nga, hitting una si Mayor Lajit and subsequently yung driver and si Mayor Sali. Nadala pa sa Brent Hospital o sa Syudad Medical Zamboanga ang mga biktima. Apan, gideklarang dead upon arrival si Mayor Lahid ug ang driver ni Mayor Ali. Gikundinan ni Basilan Governor Jim Saliman ang panghitabo. Isip chairperson sa Interagency Provincial Peace and Order Council, iyang giawhag ang tanang Peace and Order Council sa iyang probinsya ug sa Zamboanga Peninsula nga maghimog makuting investigasyon aron mailhan kung kinsang sa laod. Pero nawagan ako ng investigation, yung sorrow, no? Saka yung condemnation doon sa may yung ginawa nga. Dapat yung mabigyan ng justisya yung kung ano yung nangyari. At saka ma-brought to justice yung kung sino yung gumawa nito. Away sa politika ang gitumbok nga hinungdan sa pagpamusil. Kahinumduman nga niadtong Nobyembre 21 ning kasamtangang tuig, mipirma si Mayor Lajib ug si Vice Mayor Mujib Jakilan sa lungsod sa Albarca ug usa ka peace covenant kon kasabutan nga tuldukan na ang sobra tulo ka bulan nga away politika sa ilang lugar. Ang duha ka lider mipirma sa kasabutan human namatay ang duha ka supporters ni Mayor Lahid samtang usa-usab ang patay sa kampo ni Vice Mayor Jakilan niadtong Agosto 3 ning kasamtangang tuig didto sa lungsod sa Albarca. Ang peace pact gipangunahan pa ni Brigadier General Domingo Gobwe, ang 101st Infantry Brigade Commander, kuyog ang pipila ka sektor sa ilang komunidad. Tungod sa panghitabo kaganiha, nanawagan ang kapulisan sa Commission on Elections. Kaya nga ma'am, yun ang dapat na i-recommend namin sa COMELEC na dapat may coordination po yung mga political aspirant natin kung halimbawa ma'am pupunta sila ng mga ibang lugar para at least po yung PNP po natin makakabigay po sa kanila ng
assistance, no? Security assistance. Kung halimbawa po may mga problema po sila sa mga kanilang lugar. Gidala na sa pamilya ni Mayor Lahid ang iyang patayng lawas sa lungsod sa Albarca sakay sa ilang speedboat. Gikasubo sa mga supporters sa mayor ang nahitabo kaniya. Samtang anaa pa si Mayor Sally sa kritikal nga kondisyon sulod sa hospital. Edith Kaduaya, Newsline Philippines. Stay safe! Nawadan og Pinoy-ana ng usa ka pamilya sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur, human maugdaw sa sunog ang ilang balay kagahapon. Sumala sa mga bumbero na pasagdang nilungag nga kanon ang posibleng sinugdanan sa pag-ulbo sa kalayo. Ani ang report ni Ronnie John Otero. Gitabangan pa sa komunidad og palong ang nagdilaab nga kalayo apan napakyas gihapon sila kay gilamoy gihapon sa kalayo ang balay sa pamilyang Sige didto sa Nakasaka Village, Poblacion 2, Bansalan, Davao del Sur pasado las 3:50 kagahapon sa hapon, Desyembre 5. Naglisod sila og palong sa kalayo kay walay supply sa tubig sa nisgutang lugar. Nangita mig tubig, niya pag kuma nagkarambula pa mig kinsay na tubig kay lisod pa kay tubig diri. Gani kay naikundo nga mga tubig sa ulan. Moto nga mong ipang sablig diri. Kay nidako namang gyud, siguro na lang namo mga kasikbit nga balay. Kay di na matabang ang kalayo, gisiguro na lang sa bumbero nga dili mo tabok ang kalayo sa ubang balay. Igo na lang sa pagkumkum sa tinag-20 nga kwarta ang tag-iya sa balay nga si Caridad Sige kay naabo na ang ilang Pinoy-anan. Wala kay nasunog. Ako magibulot ang akong paggawas. Nangaraw ko, niadto ko sa babaw. Sumala ni Caridad, posibleng nagsugod ang kalayo sa nabiyaan ni ining nilungag nga kanon sa ilang abuhan. Lungag ko ang katong kayo akong paggawas. Nasag ispatog ka ng radyo akong bunlok. Gamay ang dalan paingon sa nasunugan. Apan gipugos sa taga BFP og pagsulod ang ilang sakyanan aron matabang ang sunog. Apan sa mga destination, ang coasted is unattended firewood nga ember na tapyaan ba sa biktima. Kapag nakita siguro kung paglakaw niya, manggod na itong likayan po ang balay made of light material. Apan, tungod sa gama kini sa light materials, paspas nga naog daw ang balay, mukabat nga to sa 100,000 pesos ang structural damage sa sunog. Wala hinuoy na samdan sa insidente. Aron malikay sa samang insidente, pahimangno sa mga bumbero. Magbantay sa mga itang sunod-sunod ng mga kahon ng sa talaga o kanya po mga buwan na paunjitan ang mga baga-baga. Kaya disampa, diyan na po na init pa manggunan siya niya, disbisan lang po dahil na natulog tubig. Og karong holiday season, may abiso sab ang mga bumbero sa mga tagbalay nga nagpasiga og mga Christmas lights nga dili kini pasagdang magsiga og mas maayong palungon kini kung matulog na aron malikayan ang sunog. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nagkalayo samtang nagdagaan sa National Highway sa Kalinan District, Davao City ang usa ka truck nga kargadong puthaw. Maayo na lang kay daling nakaambak panaog sa truck ang driver ug pahinante niini. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Kalit MIDILAAB kining usa ka puti nga truck samtang nagdagan sa may Purok Size, Barangay Lacson, Kalinan District, Davao City, Sabado sa gabi, Disyembre 4. Sa video nga kuha ni O'Neil Shinoda, makita nga kalit miulbo ang dakong kalayo sa lubot sa kaul sa truck nga nagkarga og steel bars. Taod-taod pa, nagdinaganay paingon sa truck ang mga nagpakabanang residente ug mitabang sa pagpalong sa kalayo, pinaagi sa pagbubo binaldi nga tubig ngadto sa kalayo samtang nagpaabot sa pagresponde sa Kalinan Fire Station. Sumala sa BFP, gihunong sa driver ang truck, diyang namatikdan niini ang kalayo. Ang kaning truck, gikan siya sa Bunawan, tapos nag-travel sa padulong sa Bukidnon. So, diri siya naabtan sa may Borok 6, Barangay Lacson. Kay stop na ang driver kay nakakuan siya nasunog na iyang sakyanan.
Nakalingkawa sa insidente ang driver sa truck nga si Alfredo Francisco ug pahinanti niini nga si Aristeo Villarta. Gibana-banang mukabat sa 10,000 pesos ang danyo sa nasunog na truck. Subling pahimangno sa mga bumbero sa mga motorista. Susihon una ang sakyanan sa dili pa ang layo nga biyahe aron dili maperwisyo sa dalan. Sa ato mga motorista no, usa ta mo biyahe, kinahanglan nato i-check jud ang ato ang mga sakyanan. Tapos isa pa sa tanan pinaka-importante magdala kita og fire extinguisher kay kung dunay na ay mahitabo ng sunog, makatabang mapugnan day nato ang pagdako sa sunog. Among gipangutan ang usa ka mekaniko unsa sagad hinungdan sa pagkasunog sa mga truck ug sakyanan. Ang kuan hindi man na kung luag ang connection sa kuan sa mga linya sa kurente tapos nagleaking ang krudo na cause na siya masunog kay nagdagan ko na init ang makina muna isa nga kuan sa kuan driver muna ko sa driver nga kinahanglan check upon ginang linya. Padayon pang ginasuta sa BFP ang hinungdan sa sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe! Nadakpan sa managlahing anti-illegal drug operation sa kapulisan sa Davao del Sur ang usa ka gwardya ug usa ka estudyante human sila napalitan og illegal nga droga. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Dakpan ang usa ka security guard human kini napalitan og illegal nga droga sa gikasa nga Joint Anti-Illegal Drug Bypass Operation sa mga sakop sa kapulisan dito sa Purok Acacia, Barangay San Jose, Digo City, Davao del Sur, Sabado sa gabi, Disyembre 4. Suspect giilang si Eliseo Huluhoy, 32 anyos nga gwardiya og residente sa Purok Tangige, Barangay Dawi sa Digos. Na-recover gikan sa suspect ang usa ka libo ka pesos nga marked money bugti sa usa ka sachet sa gituwang shabu. Laing upat pa ka sachet ang na-recover sa iyang posisyon nga mitimbang og 0.51 gramo nga dunay estimated market value nga 7,650 pesos. Samtang nasikop usab sa mga personay sa Bansalan Municipal Police Station ang usa ka estudyante human kini napalitan og balor 500 pesos nga dahon sa marijuana niadtong Sabado sa gabi, Disyembre 4 sa Rizal Extension, Barangay Poblacion 1, Bansalan, Davao del Sur. Ang suspect giilang si Kenneth Roy Renan Trazona, 23 anyos nga residente sa lugar. Duha ka pinutos sa newspaper nga pinaugan dahon sa marijuana ang nakuha gikan sa suspect. Ang duha ka mga dinakpan gitakdang pasakaan og paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe! At tangi! Dako og hamugaway nga gymnasium sa Ozamis City gisugda na og tukod. Og City Hall sa Davao mihayag tungod sa mga Christmas decorations. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Daghan na
ang nakamatikod nga paspas ang paglambo sa natad sa agrikultura sa probinsya sa Davao del Norte ug tungod niini naaghat ang ambasador sa Israel nga mobisita sa lugar. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gidayeg ni Israel Ambassador to the Philippines, Ambassador Ian Floss, ang kadasig ug panglantaw ni Davao del Norte, Governor Edwin Hubahib sa natad sa agrikultura. Gilibot ni Governor Hubahib si Ambassador Floss sa nagkadaiyang programa o proyekto sa agrikultura. Ubos sa iyang 3 ka tuig nga administrasyon, nadayeg niya ang pananaw og potensyal sa Davao del Norte. Usa ang programang kaagapay sa gibida ni Gobernador. Tungod sa iyang nakita nga paningkamot ni Hubahib ug sa ubang sektor sa Davao del Norte, andam ang Israel nga mutabang sa probinsya aron moangat pa ang ilang lugar. Israel is a hub of global innovation and technologies. And my vision is to see a greater interaction and partnership between Israel and the Philippines in the area of innovation and technologies. And the agriculture sector is very important here. And I believe that we should engage and create partnerships in the area of agriculture. Matod ni Floss, kung mulambo na ang sektor sa agrikultura, muasenso ang mga mag-uuma, matubag ang panginahanglanon sa pagkaon, ug labaw sa tanan, makatagamtam na ug kaharuhay ang mga farmers. Matod ni Floss, ang Israel giila sa tibuok kalibutan, nanguna sa mga siyentipikong kalambuan ug kabaguhan sa natad sa teknolohiya sa agrikultura. Giila sabang Israel isip world leader sa agricultural research and development, hinungdan sa pagtaas sa gidaghanon ug kalidad sa mga tanom sa ilang nasud. Ang klima sa Israel susama sa klima sa Davao del Norte tungod kay dunay mga lugar sa probinsya nga bugnaw ug mohaom sa mga gulay, sorghum, mais ug humay. Gibisita usab ni Floss ang hydroponic agriculture sa Iho Resources ug didto niya nakita nga adunay mga advancing teknolohiya nga gigamit sa nisgutang agricultural farm. Sa ilang panagtagbo, daghan usab ug napaambit si Hubahib ug matod niini. We are thrilled to discuss our plans for future partnership and collaboration. We are always ready to extra mile, especially the field of agriculture. Ambassador Plus, our visitors, the moment we step foot on our soil, you have now become part of our big family and happy family. May bisita si Floss sa Davao del Norte niadtong Nobyembre 24, 2021. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gisugda na og tukod ang bagong gymnasium sa Uzami City nga adunay 15,000 capacity. Ang dugang detalye niini pinaagi sa ato ang News Bureau Chief sa Misamis Occidental nga si Neptali Batulenyo. Nep? Daghang salamat, Paul. Gipasalamatan ni Uzami City Mayor Sancho Fernando Andua Midal si Presidente Rodrigo Duterte sa pagsuporta sa inisyatiba niini sa pagtukod sa usa ka state-of-the-art Uzami's Mega Sports Complex Arena. Sa Facebook post ni Mayor Andua Midal, gisaysay niini nga nasangpit nga Mega Arena mo'y kawahin siyang gisaan nga makabaton ang dakbayan sa usa ka hamugaway nga gymnasium. Saysay niini nga sa higayon nga kini matapos sa pagtukod baka akomodar kini og 15,000 ka mga tao din dili lang magamit sa mga local events apan alang usab sa nationwide nga mga aktibidad sa pampubliko o pribadong mga kalihukan. Lakip usab sa gipasalamatan sa mayor si Deputy Speaker Henry Waminal, representative sa 2nd District sa Misamis Occidental, Senador Bungo o kanhi DPWH Secretary Mark Villar. Nasayran nga bulan sa Agosto nining tuiga nga gisugda na ang konstruksyon sa 22 hektaryas nga Mega Sports Complex Arena nga nahimutang sa Sitio Giraog, Kinuman Norte. Base sa nakuha nga kasayuran ang Phase 1 construction ini, adunay budget nga 250 milyones ka pesos ilalom sa Build program ni Presidente Duterte.
Walay na pupho ang 235 ka mga residente sa barangay Kaumpur na Zone 1 nitong Sabado sa budag kay kalit kayo ang pagdilaab sa kalayo sa ilang lugar. Matod ni Lieutenant Colonel Joel Picar Sitin, ang hipi sa Isabela City PNP, binilaab ang kalayo bandang alas 9 sa budag ug dali kining mikatag kasagaran sa mga balay sa desgutang lugar pulos hidibo sa kahoy baong daling gilaboy ang kabalayan. Sa pagkasunog sa 235 ka mga balay, 500 ka pamilyang nawad-an og Pinoy-anan kay sagad kanila nangarkila sa nesgutang lugar. Ang barangay Kaumpur na duol sa baybayon sa Isabela City o boundary kini sa ilang pantalan. Nangapod-apod na og ayuda ang lokal nga pagamhanan sa Isabela. Baukadto ang naglangkob sa mga balita gikan dinhi sa lalawigan sa Misamis Occidental. Balik kanimo Paul. Daghang salamat Neptali Batulenyo. Giablihan na sa publiko ang bagong gitukod nga public market sa lungsod Samlang, North Cotabato. Ang pagbukas gipaagi sa pagsaulog sa misa og blessing. 104 million pesos ang gigahin nga pondo sa proyekto nga giablihan atol sa ika-13 nga Kawayanan Festival sa lungsod Biyernes, Disyembre 3. Dakong tabang ang merkado publiko aron makabatonsab og kita ang LGU pinaagi sa pagrenta sa stalls ni ini sa mga gagmay negosyante ug residente sa lugar. Gipasiga na sa lokal nga gobyerno sa Davao City ang mabulukong Christmas decorations sa City Hall nga nahimo ng atraksyon karon kung sa General Santos City gibida ang Sea Fantasy sa ilang Christmas decors. Higanteng regalo sab ang bida sa dekorasyon sa South Cotabato sa provincial capital. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Makawaw ang kahayag sa mga suga nga gipasiga sa lokal nga panggamahanan sa Davao. Mismong si Vice Mayor Sebastian Duterte ang nanguna sa pagpasiga ni ining mga pino nga suga nga murag mga aninipot ang kahayag. Dili lang sa City Hall, apan sa sangguniang panlunsod building, makita usab nimo nga gipatuyok ang mga suga sa mga punuan sa kahoy. Gisugdan ang pagpasiga ni ini sa lokal nga panggamahanan niadtong Biyernes, Disyembre 3. Usa ka Christmas lighting ceremony ang gipahigayon atol sa okasyon. Kada tuig, mga suga nga nagkidlap-kidlap nga gipangbitay sa punuan sa kahoy, palibot ug atubangan sa City Hall ang imong makita. Gibuburan usab kini og mga dekorasyon nga makasamot sa kaanyag. Gipakita sa mga suga ang tema sa okasyon nga kahayag sa paglaom. Nahimo ng batasan sa mga taga Davao nga mobisita sa City Hall ug sa sanggunian panahon sa Pasko. Kay nindot kini ug duulang usab sa mga tindahan kung diin dali sila makapalit og pagkaon. Tungod kay Domingo man kagahapon, nagpanon ang katawhan aron mahanuraw ang diwa sa Pasko bisan pa man adunay pandemya. Samtang sa General Santos City, gipasiga na usab ang mga suga sa Pasko pinaagi sa ceremonial switch on niadtong Disyembre 2. Danag tan-awon ang City Hall ug ang palibot sa Plaza General Santos nga dunay temang Sea Fantasy. Nga gipangbitay sab sa mga punuan sa kahoy ang mga suga ug dunay usab mga suga nga gipurmang Christmas tree. Mga underwater creatures ang gibida ug mas minindot pa kini tungod kay giputos nila og suga. Kung Sea Fantasy ang sa Jensan, wala usab nagpalupig ang provincial capital sa South Cotabato. Kayang ilang mga suga, ilang gipurmag mga regalo ug kini ang musugat sa mga bisita labi na sa kagabion. Gawas sa mga regalo, dunay mga gipurmang bituon ug dunay mga nagsiga nga suga nga dunay pulong, love, peace, hope ug unity. Nahimo sab kining atraksyon sa katawhan sa South Cotabato
Gani, ubay-ubay sab ang bibisita sa Kapitolyo kung asa gimuntar ang mga Christmas decorations. Apan tungod sa padayong hulga sa pandemya, mga fully vaccinated lang na nag-edad 12 anyos pataas ang pwedeng makasulod sa Kapitolyo. Sumala ni Fridaleza Gaso, ang officer in charge sa Provincial General Services Office, kinahanglan ng vaccination card o COVID-19 contact tracing system card sa mga residente o dumuduong una makasulod sa lugar. Sa tanang pampublikong lugar nga dunay mga dekorasyon sa Pasko, sa atong pagsuroy, ayaw kalimti mong face mask, magsunod sa social distancing aron healthy kitang tanan sa pagsugat sa bagong tuig. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Ug mao kadto naghimpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. 19 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!